Hello everyone! Another day, another tudlo na pod namo ni mga labs sa kada eskwelahan no. So karon ang atong hisgutan ang pagdasig nato sa mga naluya. Basi naluya na kadiha sa imong pagtuo. So na ako'y verse nga ihatag sa imuha karong adlaw no. So atong mabasa dinhi mga labs sa Isaiah 40 verse 31. Nagaingon, apan ang mga nagasalig kang Jehova makabaton og bag-ong kusog. Mulupad sila sama sa agila, mudagan sila og dili kapuyan, mulakaw sila og dili maluya. So mao to siya mga labs ang atong verse karong kabuntagon. So mga igsoon adunay mga higayon sa atong kinabuhi nga mobati kita og kaluya no sa atong pagtuo. Tingali tungod sa daghang problema no, daghang kasakit, kapakyasan o mga pag-ampo nga daw wala pa matubag sa atong kinabuhi no. Usahay makapangutana kita, asa naman ang Ginoo? Apan ang pulong sa Dios nagpahinumdum kanato nga ang mga nagasalig kaniya makabaton og bag-ong kusog. Oo. Timan nga wala nagsaad ang Ginoo nga wala na tay problema, no? Ang iyang saad mao nga hatagan niya kita og kusog aron makapadayon kita bisan adunay mga pagsulay. Sama sa agila mga lads, mga igsuon nga mosaka pinaagi sa kusog sa hangin. Ang magtutuo usab makapadayon pinaagi sa grasya o gahom sa Dios, dili pinaagi sa kaugalingong kusog. Kung nagluya ang imong pagtuo, ayaw kahadlok nga muduol pag-usab sa Ginoo. Mga igsuon, padayon sa pag-ampo bisan murag lisod, no? Padayon sa pagbasa sa Biblia bisan gamay lang matag adlaw. Ug ayaw biyai ang pagpakig-uban sa mga kaigsuonan sa pagtuo. Kay pinaagi niini maligon usab ang imong espiritu nga bahin, no? Hinumdumi nga ang Ginoo dili mo biya sa iyang mga anak. Bisan usahay mabati nato siya nga layo kaayo sa atoa. Ang tinuod ana mga igsuon, siya naa sa atong kiliran. Nag-agak og nagligon kanato, di ba? Ang atong mga kahuyang dili makapugong sa Dios sa pagpakita sa iyang gugma og pag-atiman kanato. Busa ayaw itugot nga ang kaluya maoy makahimong katapusan sa imong pagtuo igsuon. Himuak kini nga higayon aron mas mosalig pa sa Ginoo. Ang kusog nga iyang gihatag diha sa imo igo aron makapadayon ka hangtod makita nimo ang katumanan sa iyang mga saad, no? Mga igsuon bisan unsa pa ang imong giagian karon, padayon lang sa pagsalig sa Ginoo. Ang nagluya karon mahimong malig-on og usab pinaagi sa iyahang gahom. Ang Dios matinumanon og dili kaniya pasagdan igsuon. Salig lang sa yaha. Pagampo og padayon sa paglakaw uban diha kaniya. Kay sa hustong panahon, mabati nimo ang bag-ong kusog nga gikan sa Ginoo. So hinaot mga igsuon nga nadasig ka kung ikaw nananaw or naa diha sa gawas sa screen. Naminaw sa ako ang gi-share karong kabuntagon. Hinaot nadasig ka og ayaw pagluya-luya. Dasig igsuon.